Mabor kayo, Dave, kay mabor kayo. Oh hey, welcome sa Banix TV. So karon unsa tirada nato ron? Siyempre mula ag ta kay ting laag naman ron, kay ting init naman. Di gyud nato ni kalimtan matik kining na jacket nato no nga way laba-laba pila nakatuig ni siyang sinerbisyuhay. Tanawa o nga paksi na. Uhoy. Matik pina-uptik sakay ta sa tong kabayo nga nay atop para di ta mainitan ba atong skin ba dili mga daot bitaw sa kainit sa panahon karong panahon na. Tanawa o lami kay view diri naabot na gyud mi diri sa kuan barangay Kabakungan. So mao ni ang ilang entrance diri tanawa daghan kay ng mga tao no. Ato ni sudlon karon atong makita ni karon kung unsa kanindot ni ilang cold spring diri kuno nga gitawag kuno og Ibwakan Cold Spring. So mao ning dalanan ni. Shout out aning ni Siro nga akong gisundan. Ambot kung taga-asa ni sila. Basta kay daghan mga tao ron og mao ni siya tanawa nindot pud ang ilang agianan diri kay nay tulay-tulay ba. Karon mula tay taning tulayan ni may rag purya bali lang ning tulayan ni kay murag medyo kada andaan na gyud ni ba. Sige ra basta kay nindot gyud diri tanaw makita nimo nga naay mga kuan floating cottage to si Uncle ang lamiya sa feelings ni Uncle ito ay galingkod-lingkod ay ang kuan sakinan mga balay man siguro ni or sa ni cottage ni nga maglutaw-lutaw karon ato na gini makita ron ug ato na gini masulayan ning ilang kaliguanan diri kung unsa gyud kabugnaw ning ilang giingon kay matud pa nila nindot man daw kuno diri kay cold spring lagi daw mao to nga among gitestingan og laag diri kauban ako ni akong manghud nga si Mark Jensen nga kuan usa ni ka videographer po ni sa among vlog kani adto. Hoy sa mga gusto mo laag diri simentado ang dalan pasulod diri pero pag abot nimo diri sa barangay ang kuan Kabakungan sa pinakatumoy na gyud na ay rough road gamay pero mga 1 ka kilometro lang siguro ang rough road pero di gyud sa ingon nga lisod ang dalan sayon na kayo ang dalan makayar gyud sa mga motor og bisan unsang klase sa mga sakyanan og mao na gyud ni ang ilang gitawag nga Ibwakan Cold Spring. So nakita ninyo nga linaw kayo ang tubig og ang iyang kuan ang lasa ni siya medyo ladang siya kay kuan man siya sagol man siya dagat dagat na siya og mineral water na siya og dagat nagsagol sana all perting lamia silang tubig diri kay mineral water gud ni sana bugnaw kini diri tanawa ga blue o ga green rang agi ba unsa kaning ga green lumot or unsa ba bitaw lami ilang pandri tubig biya kay bugnaw gyud ba unya medyo kuan lang na siya lapok lang ni sa unahan kay siyempre kay kuan man kanang mura man siya og sapa gibali ba pero diri ka sa pinaka una gyud niya kuan kining mga bato-bato walay problema kay kuan man gyapon limpyo man siya diri kay wa may toraw naagya po yung mga buting diri magbutbut sakay ka ng butbut ikaw rin magbugsay-bugsay siyempre wa man ni makina magbugsay-bugsay ra ka hoy tuwa si Uncle naglangoy-langoy na og para sa mga dili kabalo manglangoy diya walay problema kay naa may mabaw na apoy lalom so kung di ka kabalo mo langoy dito ka sa mabaw maghapa-hapa ka dito murag bata ba hoy tanawa daghan kay mga bata diri daghan po kay tawo karon kay ting init naman gud so guwapo jud kay maligo diri karon kay tungod sa kainit sa panahon di ba linaw kay limpyo kay diri og napoy mga cottage nila diri daghan po sila cottage diri og libre ra ag walay bayad kung magbayad na ka sa entrance nila 10 pesos ra pud imong bayaran barato ra kay na ra ka barato ay lang pag expect gyud nga perting ninduta kay gyud diri kay kuan lang kanang igo lang pod nga di pud ka magmahay sa imong 10 pesos nga gibayaran hoy tanawa daghan kay nangaligo pero lahi ra gyud nga magkaon ka nga magumul-humol ka sa tubig nga perting bugnawa tanawa grabe kaon ni tawhanan niyo kusuga mo kaon gilanlan na masunod si Kenjoy og nindot dire sa mga naay mga bata kay dili man kay siya ingon nga lalom mabaw ra kay siya matungkad ra tanawa daghan kay mga bata nangaligo diri Og maura to, thank you for watching. Please like and share. Hoy!